Mga amiga, mga kaigsuunan na atay pagkahisgutan, mga pangutana, 5 ka pangutana nga angay ninyong tubagon kung kamo nagsunod kang Hesus. Diba? So, ang unang pangutana dinhi is, ang Diyos ba ang hinungdan sa atong pag-antos? Ikaduha, kita ba'y mabasol sa atong pag-antos? Ikatulo, nganong nag-antos ang maayong mga tawo? Ikaupat, gibuhat ba ta aron mag-antos? O katapusan, ikalima, matapos ba kaha ang pag-antos? Mao kanay mga pangutana, 5 ka pangutana. Kung kamo unsay tubag ninyo ana, comment lang mo dira sa comment section og tubaga ang matag isa kung kinsa may nasayod ana og maura to. Salamat.